Ang maayong balita mahitungod kang Hesukristo sumala ni Lucas. Lucas Kapitulo 1. Unya, nangandam si Maria ug midali pag-adto sa usa ka lungsod sa kabukiran sa Judea. Miadto siya sa balay ni Zacarias ug nakighimamat kang Elizabeth. Sa pagkabati ni Elizabeth sa pangumusta ni Maria, milihok ang bata sulod sa iyang tiyan. Unya napuno sa Espiritu Santo si Elizabeth ug misulti sa kusog nga tingog, Bulahan ka sa tanang mga babayi. Bulahan ang bata nga imong ipanganak. Pagkadako sa akong kalipay, nga ang inahan sa akong Ginoo, miduaw ka nako. Kay pagkadungog ko gayod sa imong pangumusta, milukso sa kalipay ang bata nga akong kisabak. Bulahan ka nga mituo nga matuman gayod ang mensahe sa Ginoo kanimo. Unya, miingon si Maria, Nagdahig si Ginoong akong kalag, ug nagmalipayon ako riya sa Dios nga akong manluluwas. Tungod kay nahinomdom siya kanako, nga iyang ubos na sulugoon. Ug sukad karon ang tanang tawo motawag kanako bulahan, tungod sa mga dagkong butang nga gihimo kanako sa gamhanang Dios. Balaan ang iyang ngalan. Nagpakita siya kaluoy sa tanan nga may kahadlo kaniya, gikan sa usa ka kaliwatan ngadto sa tanang kaliwatan. Gibakyaw niya iyang kamot nga gamhanan, ug ipatibulaag ang mga tawo nga mapitason uban sa tanan nilang laraw. Gipukan niya ang mga hari nga gamhanan, gikan sa ilang mga trono, ug gituboy ang mga timawa. Gibusog niya sa mga maayong butang ang mga gigutom, ug iyang gipapahawa ang walay dala ang mga dato. Gituman niya ang iyang saad sa ato mga katigulangan. Mitabang siya kang Israel, na iyang sulugoon, ug nahinomdom siya pagpakitag kaluoy kang Abraham, ug sa tanan niya mga kaliwat hangtod sa kahangturan. mipuyo si Maria og mga 3 ka bulan uban kang Elizabeth ug unya mipauli sa ila.